upat ka klase nga kinaiya o kasing-kasing sa tao. Kuyaw, ano? Nga upat ka klase kasing-kasing ng tao. Dini, sa sambingay ni Jesus, ang sambingay para ang mga butang nga lisod sabton sayo nato ma-adapt, makuha sa pangunahuna. Kumbaga, ang purpose sa parable, no? Ang parable is an earthly story with a heavenly meaning. Gisaysay nga panghitabo o istorya nga tinawhanon pero naay kalambigitan sa gingharian sa Dios. Okay? So diri sa Lucas 8:4, so ingon diri sa verse 5, ingon siya, may usa ka tawo nga niadto sa uma aron pagpugas og mga binhi, samtang nagsabod siya, pipila sa mga binhi nahulog diha sa agianan. So makita nato no nga ang agianan nasayod ta nga bantok nga yuta o ang binhi dili gyud katuhop diha. So nagpakita ni siya nga mga tao nga ilang kasing-kasing tiga, dili sila mo absorb, dili nila ma-absorb ang word of God. They ignore it, no? O ingon diri nga gitunog-tunuban kini sa mga tao o gituka sa mga langgam. So ang binhi nga naa sa gahi nga yuta nga dili dawaton sa yuta, no? Attractive kayo sa mga langgam. Okay? So ang binhi nahulog sa agianan, pagkahulog sa agianan, di siya katubo, kay gahi man. Di siya kagamot. So, unsay resulta, makitan sa yawa. Siyempre, ang binhi, di umagin, matugag sa, ang yuta nga bantok, di man matugag sagbot, di ba? Sa bukid, na agianan. So, pag mahulog itong binhi, makita sa langgam, attractive sa langgam ang binhi. Okay, naman sa kalsada, pag mahulog sagbot, di makitaan. Pero pag mahulog sa yuta, kita kayo. So, unsay ingon diri? Unsay resulta? Ang binhi gituka sa mga langgam. Ang ikaduha, ang ubang binhi nahulog sa yutang batuon. O sa pagturok niini, nalaya kay walay tubig ug yuta. So, no? Nay binhi nga makita nato nga maayo ang yuta kaya lang nay bato. Wala na yang problema, yung disadvantage. Nayuta, kaya lang na bato. Kabaluta nga pag tinginit, ang bato muinit ug apil. So katong mga gamot nga naigo sa bato, mamatay. Kay tungod muinit ug apil ang bato. So in other words, di siya kahinog og bunga. Sa pagturok niini, so mayong yuta, nalay sagol bato. Mayong yuta, nalay sagol bato. Okay? Basta kay nayuta, mutugbo, mangyubini. Ang problema, hinigamot, sangit sa bato. Batuon man. Okay? Ang uban, nahulog sa yutang batuon, pagturok nini, nalaya kay walay tubig ang yuta. Di man kay sa kano, kay daghan ng bato. So, di siya ka, walay sunod niya. Okay? 7. Ang ikatulo, ang ubang binhi nahulog dapit sa mga tunokong sagbot. Ang mga tunokong sagbot mitubo uban sa binhi ug mituok niini. So maayo gyapon ang yuta, kaya lang mitubo apil ang sagbot. In other words, at the same time na ang word of God, at the same time na sagbot. Misabay. Unsa gito una? Agyanan. Ikaduha, batuon. Ikatulo, kasampinitan. No? Auban, kasagbutan. Sa conversion, kasagbutan. Ang ikaupat, ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta. Mitubo kini, namungag usa ka gatos, kapilo. No? Subot pasabot nga ang usa ka lugas nga mais, ma-convert na siya sa nilibo ka lusok, no? Ang usa ka lisong mangga, mo-convert na siya sa usa ka multicab. Pasabot nga pwedeng mulambo, pwedeng gitawag na tog madouble more than sa natural nimo nga kinabuhi. Okay.
matutas kahulugan sa sambingay. Ingon diri, mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. So, makita na tunungan ang mystery sa binhi. Mismo ang mga scientist dili ka explain unsa ang binhi, no? Nga ma-explain nila ang details, pero nay mystery nga ang kanang baliti isa sa pinakadako nga kahoy ibabaw sa yuta. Nay mystery sa binhi, no? Nga ang binhi para nang baliti isa sa pinakadako nga kahoy. Pero makita nimo, no, nga kung ang binhi nga murag tuldok lang sa pentel pen, pag itanom nimo na kilid sa imong balay, pwedeng gubaon imong balay. Nay mystery unsay naa sa binhi nganong mahimo siyang dakong kahoy. So naay life behind gidi ma-explain sa mga scientist. Besides, ang binhi dili mo bunga kung dili mamatay. Subot pasabot mystery gid siya. So i-reflect na sa Word of God, ang binhi nag-represent sa Word of God. Ingon diri, ang binhi mao kini kahulugan sa sambinhi. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Malig-ingon sa verse 11. Ingon usab diri sa verse 12, ang mga binhi nga nahulog sa agianan mao katong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios. So, but pasabot, every time makadungog kag mensahe sa Dios, mura nagbinhi nga mingtugpa sa imong kasing-kasing. Kung nasayod ta nga ang kalampusan sa maong binhi, wala sa iyahang pagkabinhi. Ang kalampusan sa binhi, depende sa yuta nga iyang matugpahan. Nasa iyang landing spot. No? Ang success of the seed depends on the ground na iyang matugpahan. Ingon din ang binhi nga nahulog sa gianan, mao katong mga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios, apan mitungha ang yawa, misakmit nini, gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila motuo ug maluwas. So, duha ka butang nga pwede ang binhi pwedeng mahimo sa binhi sa tao. Nay duha ka butang. Una, mutuo. Kung ang binhi dawaton sa yuta, ang tao nagpasabot mituo siya. O kung ang binhi musunok na sa yuta, then but pasabot ang tao pwedeng maluwas. So, ang langgam naghulagway sa yawa. Ano meaning sa langgam? Ang langgam attractive sa mga binhi nga wala gitagaag pagtagad. Murabag, nag-study? Simba. Wali, pulong sa Ginoo. May pay mag-email. No? So, ato makita diri, no, nga ang binhi pag yuta nga bantok naghisgot ni sa kasing-kasing nga gahi. Okay? Kasing-kasing nga gahi. Inigpitsa sa pulong sa Ginoo, ay attend tag Bible study, ay may panahon na kinahanglan naman ni relihiyon. So, ato makita nga wala midawat ang yuta. Kay gahi. So kay wa man gidawat sa yuta nga gahi, unsay resulta? Tukbon sa Pero ang Biblia nag-ingon, bisan buhi pa ka, kung ang binhi imong dawaton, pwede kang maluwas. Pero before ka maluwas, una, mutuusa ka. Okay? Pag mutuo na ka, makasabot ka sa Ginoo, then pwede kang maluwas. So, ang trabaho sa yawa, ilugo niya ang binhi. Kaya ang langgam diri, yawa man. So, ang trabaho sa yawa, kung mga tao nga di ganahan maminaw sa pulong sa Dios, maghimo siya mga diversion para mga tao di mutuo. So, kaya di naman mutuo, then ang tao, wa na'y kaluwasan. Di na siya pwede muatog langit tungod kay para siya nonsense. Okay? Muna ang mga gahi na kasing-kasing. So, ang unang kasing-kasing diri, mga kasing-kasing bantog to. Dili nila i-absorb ang Word of God. Okay? O, sayang, pwede unta maluwas. So, karon di ay sa itong pag-Bible study, human sa itong Bible study, kay inyo man gidawat,
pwede mo maluwas. Ingon sa verse 13, ang binhi nga nahulog sa yutang batoon, mao katong mga tawo nakadungog sa mensahe, ug malipayong midawat niini. Nay mga tao manghigala nga nakadungog sa pulong sa Dios, apan sa kadyut lang wa milahutay. Kaya ang mga bato nagrepresento siyang mga kalisdanan, mga discouragement, mga trials, mga pains in life. And part na siya sa design sa Ginoo nga ang mga trials, mga persecution at tubangon man gid sa tao kung imo nang ma-overcome, no, nay bunga. Pero ingon din sa atong isgutan sa parable, tungod sa mga bato mapugngan ang iyang mga bunga. Katuning mga bato nagrepresento kanang mga obstacles ba, kanang mga kalisdanan, kasakitan, kapaitan, nga ma-discourage. Imbis kabalo ning tanom noon, in gamot ana nya ubang gamot makaagig bato, initing-init ang bato, manginit man pud. Sumukaging ang ubang portion sa ugat o gamot. So dili na hinuon siya kahatag labo nga bunga kay tungod sa mga bato. So ingon diri nga ang bato naghulagway sa mga kapaitan, kasakitan, mga pagsulay na makababag. Ang mga bato ba dali ra ma-discourage. No, dali ra malain di ayo ni diri. Padayon. No? Mulantaw ka sa tao lang ba? Okay. Ato ta si katulo. Ikaw na po din, si katulen. Asa nang ita, batuon, ato na ta sa 14. Ubahin sa mga nahulog sa kasampinitan, ini sila mao katong makadungog. Apan sa magapadayon sila sa pagpanaw, sila pagalumsan sa mga kabalaka ug sa mga bahandi ug sa mga kalipayan sa kinabuhi, ug sila dili kahinggan og bunga. Okay. So, mapansin ninyo, sa yuta nga bantok, ang introduction is sila nga mga nakadungog. Diba? Paabot sa kabatuan, mga tao nga nakadungog. Apan, dili na pud karon sa sagbot nga kasing-kasing, ang binhi nga nahulog dapit sa tunokong sagbot, mao katong nakadungog sa pulong sa Dios. So, tanang tao nakadungog gid sa pulong sa Dios, no? Sa radyo, sa TV, sa simbahan, bisa kinsa pa na muwali niya, pulong man sa Dios. Diba? Baalag kinsa hingala niya, kung sidagway niya, pero kung giwali niya ang pulong sa Dios, pulong man, ang muluwas, pulong man sa Dios. Okay? So, pagkadungog niya sa pulong sa Dios, okay, apan ang mga, unsay una? Una, kabalaka, ikaduha, bahandi, ingon man ang kahilayan, nini kalibutana, mituo kanila og tungod nini wa siya kahinugig bunga, no? Number 1 gining kabalaka, worries, no? Mabalaka ta sa sitwasyon, mabalaka ta sa atong pamilya, mabalaka tungod sa atong kabalaka, mabalaka ta sa atong binuhi, basin kumudol ta sa Ginoo, no? Ang imuhang nature sa trabaho supak sa Biblia, no? Either sugal man na ang imong panginabuhian, o either illegal ba na imong panginabuhian, nabalaka ka, kung muduol ka sa Ginoo, basin i-demand ka sa pulong sa Ginoo nga biyaan to niya, nagunaw na ka kung sa imong pakaon sa imong pamilya. Sumunod siya mga kabalaka, mura siya mga sagbot nga mutuok nga dili makabunga ang imong kinabuhi, no? Dayon kahilayan, nasayod ta mga kahilayan. Dako kayo nga rason nganong ang tao di mo duol sa Ginoo. Dayon, bahandi. Tungod sa bahandi, pwede kang muila lang sa ngabil, pero sa kasing-kasing, layo na ang mong kinabuhi diya sa Ginoo. No? So, mao na siya. Sa kaduhay, sisunod po kabalaka. Kalipayan sa kinabuhi. Kalipayan sa kinabuhi. So, mga kalipayan na to, mga bisyo. No? Assorted na na. All of the above. All of the above. Tanan.
tanang nailhan nato ng mga kanang katagbawan ba. Okay? Unsa pa? Sa quadrant version, bahandi. Bahandi. Ba? Bahandi. Tungod sa bahandi, no? Dagan kay makalimot sa Ginoo tungod sa bahandi. Okay? Namor dagag bahandi. Dako ang bahandi, ang Ginoo magamay. Okay? So, isa pa? Kahilayan, bahandi, kabalaka, niini kinabuhia, mituok kanila og tungod niini ang ilang mga bunga Dili kahinggan. dili kahinggang. Sa NIV, ilang bunga piyaso. Kumbaga, wa gyud way resulta. Sayang kayong dako kayong nakahoy ito, way bunga. Diba? Sayang kayo. Okay? So, 15, katapusan. Dili ta magtapos. Bahin niya tong diha sa maayong yuta, kini mao kadto sila nga sa ilang pagkadungog sa pulong, musagop niini diha sa maminatudon, Matinud-anon. matinud-anon o maayong kasing-kasing, Oh. o magapamunga uban sa pailog. Okay. Sa kuha diri, mas klaro akong Bisaya, no? Ang akong Bisaya diri, ingon diri, katong maayong yuta ni good ground, no? Katong maayong yuta, katong nakadungog sa mensahe, nga og kinasing-kasing nga midawat. So, una, nakadungog. Okay? Number 1, gina nakadungog, no? So, una, nakadungog. Ang sisunod, sa mensahe. Og midawat. So, nakadungog, may midawat. Ang sisunod, og mituman. So, nakadungog, midawat, mituman. Process na. Okay? Ang sisunod, og nagpadayon. Upat. Nakadungog, midawat, mituman, og nagpadayon. Hangtod mamunga. Di ba? Wa may nagtanong og mangga ang bunga dayon? Wa man tayo lumusito bunga dayon. Kung naman, milagro. No, lubong nimo karon ugma bunga, uy, wala pa na. So, tanang tinanom, magulat kag proseso. Put pasabot ang kabaguhan sa kinabuhi sa tao dili kalit. Kung gubot imong pamilya, dili magic nga kalit. Kung samok imong kinabuhi, dili na siya magic nga mubag-o day kalit. Para sa kuha, akong kinabuhi sa una, miserable man pod tungod sa barkada. Ya, kabalo ka, pag na kay barkada, ang una nimong kahilayan nga sudlan, kanang yung tago. Tago, no? Kaya madlo ka sa ginikanan, madlo ka sa imong mamag papa nga nagpaskwela sa imo. So, ang hitabo, ang akong bisyo sa una, tago. Sa mata sa tao, lami kayo tanawon, buutan kayo. Pero sa tago, no? Nagingon nga murag buutan pero sa tago, no? Dili buutan. So natay gitawag bang tinago ng kinabuhi. Sige ka po og simba, basa Biblia, pero kung kinabuhi isyu ba. So sa mata sa Ginoo, hipokrito. Okay. May mas bara. So mo ni no, na dili nato tapuson ng mensahe nato karon. Kaning upat kayuta nagdulagway ni sa upat ka response sa kasidang sa tao. Pwede di ay na ang tao gyud maluwas. According sa tulo sila. Kung yung dawaton ang tulo sila. Siya pasinta siya. Pwede nga ang tao makabaton og bag-ong sinugdanan. Kada bang kung unsa man ka kadautan sa una, once buduol ka sa Ginoo, murag ka nang ang hukon nimo nga sanina mansahon, pag buduol ka sa Ginoo, buon niya isag bag-ong sanina ang puti, kaya nagmansayo na. So inana di ay nga ang tao pwede nga makabaton og kanang mabungahon nga kinabuhi. Kaning good ground ba may yuta. Okay, ang bunga sa proseso ngadto matod pa sa unahan makita nimong result. So ang result nalipay ko kaayo na tungod sa akong desisyon kaniadto 1990, no? Wala pa kayo na 1991, kaya na 1992. Pag abot na ako third year college, nakita na ako nga
no? Akdan ko sa mga barkada nga malikas, no? Anong ko kasulay yung sigarilyo, pero iniinom, tago-tago, no? Barkada, no? Dayon, ato sa mga lugar nga dili ang ayan sudlan, kay tungod sa barkada, unya, niabot ang panahon nga kanang nagapos na gani ko, kuyawan yung bisyo, no? Kaya magsugod lang sa usa ka tilaw ba? Tilaw gamay, sugod sa usa ka stick, sugod sa usa ka baso, sugod sa usa ka tan-aw, sugod sa usa ka lakaw, sugod pa lang gagmay-gagmay, pag abot sa panahon, di na di kakabiya. Patay, problemaha kayo. Naglibog kung sao ng pagbiya ba? Pagduol na ko sa Ginoo, hinahinay, natingala lang ko, wa mo ko giingnan nga dili dapat mamalikas, wala kong sultihan, natingala lang ko nga, pag once makalitok ko hugaw, ako rin makaingon, sulti man ko to. Kaya once tayo mo padayon kag pagpangalagad sa Ginoo, hinihinay niyo makita ang hayag. Hinahinay niyo makita ba nga na paglaom, no? Mausab ko gid akong kinabuhi. Kasi abi na to, di mausab. Kanya once ba dita mo duol sa Ginoo, magkadugay biya, magkagubot. Garantiya gid na. Walay nahimong tarong ang kinabuhi na malayo ka sa Ginoo. Garantiya gid. Pero garantiya, no? Kung duol ta sa Ginoo, dagang yung madugang. Kumbaga, magkaroon na mag-access. Kung sa cellphone pa na kay load, maka-access na ko. Na ko'y load. So magbutang tag-load sa atong heart karon. Ta Lord, welcome ta sa kinabuhi. Kay ang Ginoo mosulod lang sa kinabuhi sa tao, mutubag lang siya sa atong prayer, makahatag sa milagro, makahatag sa sinugi pangayo. Kung ang una sa tanan na nakirelasyon sila. Okay. So, dugo na ito itong ulo. No? Timunta ni kinasingkasi na pag-ampo. Timunta ni tilud-anay. Timunta ni personal. Una-una nga ikaw mismo nakikistorya sa Diyos. Ha? Balik ko na ko, una-una ikaw mismo nakikistorya sa Diyos. Mag-guide lang ko. Sunda kini, Ginoong Jesus, nagaduol ako kanimo, na usa ka makasasala. Nakasala ako kanimo, Ginoo, sa dugayng panahon. Apan karong orasa, iangkon ko ang akong mga sala. Pasaylua ako, Ginoo, sa kanan nakong mga sala. Ginulsulan ko kini karon sa imong atubang. Ugablihan ako ang pultahan sa akong kasing-kasing. O gimbitahan ko ikaw nga mosulod sa akong kinabuhi. Gikan karong adlaw. Ikaw na ang akong Dios o personal nga manluluwas. Kambyuha, Ginoo, ang hibilin kong kinabuhi. Ayusa, Ginoo, ang gubot ko nga kinabuhi. O karong adlaw, ihatag ko kanimo ang hibilin kong kinabuhi. Salamat, Ginoo, sa akong kapasaylo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Padayon mo duko sa inyong ulo, no? Padayon mo pagpiyong istoryahan ninyong Ginoo kung unsa man ang naa sa inyong kasing-kasing karon, no? Ibungat sa